ang sovereignty mao na siyang pasabot nga siya ang tag-iya sa yuta. Sovereign is the owner of the land. Unya, naatay sovereign Republic of the Philippines. So ang katawhan sa Pilipinas nga ni-embrace sa sovereign Republic of the Philippines og diha na nato maila-ila sila pinaagi sa ID. Kay og naamoy ID, ang inyong pasabot wala ninyo girelinquish. Wala ninyo biyai ang inyong katungod sa yuta. So tungod ni ana panalipdan mo sa constitution. Rule of law. Nga mauna ang government. Kay kining ni ang nahitabo sa atong dakbayan nga sa pagdagan lang sa mga tao ni anang ilang motor vehicle. Labi na kining mga naka-motorcycle nga maunay ilang panginabuhi nga sila makadala og pagkaon nganha sa ilang lamisa, kulbon, pangibakan sa mga CSU. Illegal na siya, mga kaigsunan ko. Ako unya na siyang pahayag unya nato na sa Biblia. Ato naman ang nahisgutan ning niang LTO. Ato naman nahisgutan ng mga vehicle nga nagdagan din ha sa dalan. Akong i-address ni sa City Barangay NGO. Kay ang City Barangay Iligan nag-claim nga City Barangay. Walay City Barangay kung wala ang barangay unit. Remember this, my dear friends. Business license. Dili mo makakuha og business license kung walay barangay, wala mo agi sa barangay unit. Kung walay barangay unit, walay siyudad. Mauna ang atong problema nga wala mohaom ang atong panggamhanan sa existing law. Existing law like Republic Act 4136. Mm-hmm. Let me read for a moment. Okay. Mm-hmm. Republic Act 4136 is an act to compile the law relative to land transportation and traffic rules, to create a land transportation commission, and for other purposes. So, to create land transportation commission. So, ang LTO na-create, tinaagi sa Republic Act 4136. Now, nung napaso na ang Pilipinas sa ilang panggamhanan ni adtong 2004, diri lang sa Iligan, nawala ang teritoryo sa Iligan since 2004. Kaya 10 years later, 2014, ni barug yun ang akong pagpabarug. We take our government back. Kuhaon na namo ang among gobyerno ni adtong 2014. 4th of July, 2014, Rises Motherland. So na-supersede ang Iligan City to the City of Salvation. Now, let me read Chapter 3. Mga CSU, mga LTO, we will read it loudly na mabasa ninyo ni sa Law Philippine Project, Arellano Law Foundation, Philippine Law and Jurisprudence Data Bank. Basahan ninyo ni Chapter 3, Operation of Motor Vehicle. Article 1, License to Drive Motor Vehicle. Section 29, Confiscation of Driver's Licenses. Law Enforcement and Peace Officer. So peace ha, ayaw mo panghatag o gobyerno. Dili mo pwede, mubarog din ha sa atong checkpoint nga wala mo makasabot sa balaod. Kay nga no, kining atong declaration, DJ Laika, regarding co-warranto, regarding cessation, nga kining Iligan, tag-iya ini ang mubarog ang tag-iya sa yuta under Kadastri 292. Kay ang Kadastri Central, kuna siya kanang Certificate of Ancestral Domain. Under EPRA 8371, cannot be divided, cannot be sold, cannot be hypothecated.
So let me read again. Law enforcement and peace officer duly designated by the commissioner. So nangumission lang ha, commissioner, shall in apprehending any driver for violation of this act or any regulation issued pursuant thereto or of local traffic rules and regulation confiscate the license of the driver concerned and issue a receipt. So mag-issue sila og receipt prescribed and issued by the commissioner thereto. So kanang ilang LTO receipt kinanglan gikan na sa LTO nga natagaan og commission, gitagaan og rights, gi-commission kasi commission na sila kasi under the corporate kasi dili na siya sovereign kundi corporate. So ki customer lang mo federal mao ni siyang giingon nga under the local pursuant thereto or to local traffic rules and regulation confiscate the license of the driver concerned and issue a receipt prescribed and issued by the commissioner therefore which shall authorize the driver to operate a motor vehicle for a period not existing 72 hours. So dili gyud na madugay sa 72 hours. Mura na ang pag-hold. Kung naa man gani sila i-hold nga ID, kun dili 72 hours lang na. In 72 hours from the time and the date of issue of the said receipt. The period of fixed is receipt shall not be extended. So dili gyud na madugay sa 72 hours and shall become invalid thereafter. So ang ilang resibo kung wala man gani sila mo kaso sa inyo o kinsay inyong sala invalid na siya. Failure of the driver to settle his case within 15 days from the date of apprehension may cause suspension or revocation of his license. So under LTO nga karon ang LTO sa ilang petition sa Court of Appeals regarding Court of Appeal CAGRSP 70014 promulgated December 11, 2009 is null and void. Let me repeat. LTO filed petition to the Supreme Court and this has been voided. Then let's read forward. Article 3, final provision. Final provision under Republic Act 4136, Article 3, Section 62. No provincial board, city or municipal board, or council shall enact or enforce any ordinance in resolution in conflict with the provision of this act prohibiting any deputy or agent of the commissioner to enforce this act within their respective territorial jurisdiction and the provision in any charter on the contrary with notwithstanding. So meaning to say, you have to have territorial jurisdiction. If you have no territorial jurisdiction, you are not able to apprehend anyone unless ang tanan nga ng lingkod din ha, sa poste, nag-posting nga, nag-check out, sa mga driver's license, they have to have territorial jurisdiction o asa yun sila dapat manakop. Kay, ang Kadastri 292, this involves in the entire 44 barangay. And the 44 barangay, under the rule of law, is abolished kay tungod barangay incorporated. Incorporated na ang barangay. So, tungod ni ana, walay katungod ang siyudad. Federal, city, charter, city, walay katungod kay gibawi na ang yuta sa tag-iya.
ang tag-iya ang nibarog private property rights under OCT 01-4. Kay kining 01-4, this is archipelago and the four corners of the world nga ako nang gi-explain over and over again diri sa atong radyo. So, para ni pahinungod nako ni sa mga tao nga namaligya sa tindahan, diha sa mga bangketa o sa inyong posisyon nga naamoy gibarugan nga inyong tindahan, kung kamo wala moy katungod nga wala moy barangay unit business license, wala gyud moy katungod nga mamaligya. Kay ang syudad charter city is abolish, wala na na sila ang charter city, nahuman na siya 2004. Basahan na ninyo, naana sa inyong Philippine PLDT ninyo sa likod niya, no? History na, 2004, ang atong syudad sa Dakbayan sa Iligan. Nga nung dirima na sa Dakbayan sa Iligan, nga giingog, history na ang Republic of the Philippines. Kay wala na'y teritoryo. Kay mubarug na ang bagong Iligan nga mauna siya ang syudad ni Salvacion, the City of Zion. Diri ang barangay unit magsugod sa Dakbayan sa Iligan. Kaya ang kanatanang na ay lisensya sa Sovereign Republic of the Philippines, gihatagan sila katungod sa paggamit sa yuta nga ilang agian. Walay dapat mupugong sa mga katawhan nga naghupot ni anang plate ID. Dali raman makita kay nakasulat man sa ilang plate ID. Sovereign Republic of the Philippines, unya sa kilid nakasulat OCT 01-4. Meaning, they have the right to utilize the land. Mauna ang gihatag nga katungod, ilan ang sovereign rights as a Filipino citizen living in their own land. Dili nato dapat kuhaan og katungod ang tao nga mogamit sa yuta, labi na kung sila nanginabuhi og ilang gigamit ang dalan, transportation. Ang mga magbalantay dinha sa dalan, dapat ilang protektahan ang safety. Sa safety, kung naay mga nag-drug transport, yes, you have to apprehend those people. Kung mag-check man mo dinha sa mga corporate ID nga expired na gyud na tanan, kay inyo ganing makita ang ilang lisensya, no plate or no nation. Sabot-sabot lang. Og naamang gani bag-o nga plaka nga mugua nga walay nasyon, illegal gihapon na, dili sila makasulat og unsay ilang nationality. Kay basig under China, basig nahimo na mong China region. Pahawa lang mo diri sa Iligan, kay nga naman, at tumog China. Og unsa man gani, at tumudapit dito, asa man na, kay karon ni guwa gyud nga ang bahandi sa Pilipinas, giangko na pod sa China. Through roots child. So, kay nga no, ang ilang giingon nga si Marcos buhi. Kanang naamaga ni Marcos nga buhi, clone na siya, naghimo sila laing Marcos. So, bisag unsaon nila, paghimo og lain nga Marcos, the fact is, Marcos is already registered as dead. Og ako yung na istorya si Madam Imelda Marcos, 2004. Sa among pagkita, niingon gyud siya nga, Majesty, namatay na si Ferdinand. Namatay siya sa akong bukton dito sa Hawaii. Monay iyang gisulti. From us here, our staff will send our love and greetings to all of you. Og salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, labi na sa among kaugsunan sa social media, silang Brother Rick, si Bae Irish,
ug ang tanan nga mga nga kasamahan nato, mga sovereign patriots. Salamat ug may buntag kaninyo sa inyong patronage nganhi sa pagpaminaw sa atong radio, sa atong tulumanon sa Sovereign Republic of the Philippines, ang bagong gobyerno. Back to the studio. And to you, DJ Laika, Rudy Katubay, Dudong Flores, salamat kaayo sa makanunayon, sa matag-adlaw, and our thanks and tanana lahat na asa inyo. Daghang salamat. Back to the studio.